everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Hudas! Unsa man karoy plano nimo day Chinchin? Mas maayo tingaling dili dugayon ni paghayat ni mga pasing ng gunding. Kay makadugay. Usabot ang bation kung kaguol nga wa na si mama. Aw, ninoon. Pero silas papa ni mo turo og ang imong manghod nga si GR. Unsa may labot las patay lawas ni mama pasing ng gunding. Pamagas lamang labot sa buhi pa si mama. Karon nakahangap patay na siya. Suna ng paghilak nimo, nagsugod na pud ka ha? Di lagi na ako kapugan ng ako kaugalingon ng... Labi nagmahisgutan sila si Papa o si JR. Nga wag yung pagbati ni mga pasing. Ay, Chinchin! Oh. Iya si Jay, ang imong manghod. Wala. Day Chinchin, nakadungog ka. Ni ako no ang imong manghod ka si GR. Maayo hinuon nga ni Asa ng gunding. Kay paninglan ko sa iyang pagpatay ni Mama Pasing. Unsa? Chinchin! Kumusta man mo? Enjoy mo bilar? Ay kalimting ka las ha? Ang salbahis! Sa Chinchin. Chinchin na tambuot. Bisan og tuhod lang saya sa imong otan mo. Masagdi lang ko ng gunding. Gusto na ko mapahungaw sa kong gibating mga pagmahay niya. Kay kung dili pa tungod nila ni Papa, buhi mo ta si Mama karon. Chinchin. Ug sa bahay mo tuyo pag-anhi sa bahay, JR. Patay na si Mama Pasig tungod nimo. Tungod ninyong papaturo. Unsa pa may tuyo nimo? Day, Chinchin. Naunsa ka? Chinchin. Nabuang na ka? Oh! Sayo na kay nimo ang pag-ingon nga nabuang ko. Pero kamo si Papaturo ang nakaingon sa kamatayon ni Mama. Naburyong na ng utok ni mo? Nga nang ako kutay pa sa ngilan ni mo sa pagkamatay ni Mama? Usa, gituok na ko na siya hangtod namatay. Siya rin nakaingong mamatay siya. Kaya wa siya butaro ginhawa. Di ba mga silingan? Ha? Mananap! Mananap! Day. Jeroy, naunsa man ka? Waka ba baloy sa imong inan nga si Pasing nga mo nagpakataon nimo? Waka ba ni may balo? Nga kon wa pa ang imong inahan. Wala Jer nga mataw ni kalibutan na. Oh. Baya. Very good. Kakita o kabati mo ato mga silingan? Kabati mo ato? May kay mo acting sa? Murag drama sa stage no? Pahisoy, batasan! Hoy, tawad! Batasan! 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 Ikay nagkaingon sa kamatayan ni Mama! Ikay nagpatay ni Mama! Ikay nagpatay ni Mama! Ginawa ka! Chichen! Hala, Inamusto na! Hita niyo ko sunutan! Ikaw, Chichen! Kayapan ka gibayana ka! Ginawa ko ni mo, Chichen! Wala maglihok si Chichen! Naunsa man ka! Chichen! Dahil na Chichen! Ay, mga silingan, tabang! Tabang mo! Tabang mo na to si Chichen! Dahil, Chichen, saan mati ni mo? Ginawa ka! Sakit kay nga kong kuto-kuto ng kunding. Warang gisama ka salbahis. Ano igsuon ni mo? Warang gisama niya ka salbahis. Bisan ang pagrespitar na lang unta niya sa patay lahos niyong inahan. Bisan ka na lang unta. Hain naman to siya. Hain na tong salbayas. Ay, may biya. Giabog po sa mga silingan. Di na pag yun unta mo hawa. Kaya din ko na siya nagpuyo. Ngano ko na hingin lang siya. Kahilas niya. Mubalik lang siya o. Makita niya. Andaman ko gitsit kutsilyo. Unsay nga? Tugapon ko git siya. Ginoo ka. In town, ginoo ko ni mo, Chinchin. Ayaw ta't pag yun, anak. Ayaw dungagi ang problema, day. Bahala na lang nang. Mamahala na lang ko. Wa na bitaw ko'y kawitaan pa. Wa na si Mama. Naamatu ko'y amahan ng igsuon pero pulos mga salbahis. Pulos mga mananap. Mga way kasing-kasing. Mga way kaluoy.
Bahala na lang po kung si may tabo na ako ng gunding. Ayaw taon, Chin. Ayaw in taon. Dili ka angay magpakawa sa paglaom. Kam nga daggo sa lamok din eh. Kamagkalakot. Imbis gusto ko mo pahuway o matuog sa bahay. Gihingin lang naman noong ko sa mga gagawin mo mga silingan o gato mga tiguang. Kung pa lang ko makapugong ay. Kung pa lang ito mo abot mga tanod ay. Gipangdapog ko na ito mga tiguang nga to. Tiguang naman unta. Murkinsa. Mga way buot. Sus, kamaayog yung susuon. Peh! Dagan-dagan na rabagso ni kwarta ang butanganan sa limos da. Pila na ka to ay. Hapit naman tumapuno sa tanaw na ko. Karon kang limusa ka. Balikon tagyod kag mamingaw na. Kami na mo bigil. Sa mga siyo pa po tao. May bayin ba? Iya mabitoy dagan. Kamu lagi sunod lagi. Kausa na lang. Para di maang-angan ba? Mix! Suman! Kisaron? Uy, intoy. Oh, toy, sama toy. Mix! Ano lagi? Good news! Oh, saman. Unsay good news? Unsay good news? Unsay good news? Intoy biyan. Yan ang gunyos. Unsay good news ba? Oh, hingos na rin. Miguel. Si GR! Nauli na sa ila! Mo ba? Makabaos na ta! Makabaos na ta! Maunihi kayo na. Dugay na ito ipaabot. Mag-insakto ta sa karga aron mga bungog ta. Dali, Brad! Kanang bayonita ako. Kanang bayonita may ako ha. Kay gulgulon ko ang liyo at buang at diyan. Kutob sa mubabag. Ilabas, ha? Mao ni plano. Na ay mag-una og magsusi nato dito, ha? Kanang mingaw na og ti pangatug na og pagsiguro nga tuag yun si DR dito, ha? Mas mayo ng maniguro ba? Ha? Mas mayo ng maniguro. Di ko gusto nga mapalpak tayo ni. Kinahanglang hayaon usab si GR ug gabi una uban sa iyang mama. Ug aron way paltos. Mamino mo. Aron way paltos. Mupurma na tangdaan dito kon masiguro na nato nga naagyod si GR. Unya, liyok ka na to ang ilang bahay. Lain ang mupawong sa suga. Pinagis pagputol sa wire paingon sa ilaha. Aron magtuol sila nga brown out. Ug kun mungit-ngit na. Anha na nato. Ha? Anha na tamo atake ug tabangag ihaw si Tiar. Loy sa mga pamilya ng Toro nga nagbangutan. Og mag-Colonel Martel, moadto ko sa haya sa asawa ni Toro. Pamundo ba para sa umaabot nga eleksyon, magpakitang gilas ta sa mga tao dito. Nindot kayong ideya ha, Congressman. Oo, kinahanglan ipakita gid nato ang atong kamaayong tao, Colonel, noong sa ka ba. Aron na atay mapaningil kung magkinaunsa ang resulta. Gusto kang ubanan ko ikaw No, nito, ayaw. Kinahanglang ililong na to sa publiko ang atong kasuod. Di maayong masayod sila nga doon na tayo koneksyon. Gusto sa. So, Tiyos Toro, ha? Muhatag na ginabang para sa haya siyang asawa dito. Dad? Basta, mauna ka to, Colonel, ha? Nanuktok ako, anak. Magsulti lang tagbalik. Okay, Congressman. May buot kang pakigsultihan ako. Dad. But, ugma na lang siguro, Dad, kagabi na. Paway na lang di ay. Tining anak ka. Nagsalig lang yun ka palang gingging kain ako. Karoon na lang, good, kung sa manang buot di mo pakigsultihan ako. Iha palang gingging may lakaw ko ugma.
May duawon ming haya sa to mga lungsuranon din ay pobre in taon kayo. May na lang makahatag taglimos bisag gamay na lang hinabang ba para nila. At least, makuha-kuhaan ang kaguolas tagtungod. Sama ka nang imapakiksultihan ako. May tungod sa usaw na. Unya na lang lagi, Dad. Ay. Ugma na lang, cute. Kining anakad. Di ko masugot nga ugma pa, ha? Karon na ang gusto nako nga musulti ka. Kwarta? O unsa ba? Dad, Bimilin. okay, Dad. And I hope mauyon Ay unsa man lagi na. Usao man ako pag-uyon kundi ko mahibaw. Promise una, Dad, nga dili ko ni mapaliparan. Please. Bida ning palang gingging. Pagkaparaygon. Ginako. Sige, sulti. Unsa ba na? Gusto kong musot pagkambadri, Daddy. Unsa? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.